kanding mga kaibigan, ako ning gitugway kaganihang sayo sa buntag. Kay pagka human ako og luto og kanon, ako ning gitugway, ako ning buhian. Kay alas 9:30 ako po ning pasilungan. Karon kay sayo pa man. Nya kini akong dapod nga kapayas ako ni ipakaon. Oh, makaon kami. Kaon ka. Kaon day siya mga kaibigan, oh. Uy. Tara, nalog. Nara. Anak. Saan ba magpahungit gidi ay? Oh. Di man di mo kauno gurot. Ayaw na lang, oy. Di man ka. Adto ni sa. Oh, nara, oh. Oh, ikaw pod. Haman. Eat pod ka ani. Banana. Mo eat pod ay siya. Sige, kaon. Eat pod siya mga kaibigan. Muni ang akong mga kanding. Kaning akong mga kanding, kung mag-uwan, kumpayan ko gini sila o daghan. Pero kung mag-ayo gani ang panahon, sama karon nga init kayo, ako rani sila nga itugway. Nya pasilungan ini kalas 9:30. Ini kahapon balikon po nako. Sige, hudta nagkaon. Yang mga anak, oh. Kani siya, maayo man ni siya mo patutoy. Di ang iyang mga anak, mga kaibigan, himsog. Bayi og laki ni ang iyang mga anak. Mimi. Kaon mo diha. Ako po ni siya nga buhian. Oo. Ako siyang buhian, akong kuhaon ni. Ang higot kay aron magkapaningaon isa ni. Ang laki, doras layo. Akong turo ay buhian ko pa ni. Kay busog-busog na kami. Saman me. Uy, naglambod man di ay. Pa ito kaon. Kay aron mabusog. Muna siya mga kaibigan ang ako ang turo. Duhanan ni katuig. Nya kay lagi Bisaya man. Gamay lang gyud siya. Naanis og karniho ni. Bana-bana na ko ni ini. Naani sa mga kapin sa 10 kilos ni og kuhaan sa tiil ulo og panit. Ginagmay ra gitaon Bisaya man. Sige lang. Maayo na lang ni mga kaibigan. Pasalamat lang ko ni pod. Para ang ihang tok-tok ay. Ako ning naningaon pa man ni siya. Tagalay sa nina ko siya din.